papaya, banana, fruit salad, fruit salad, fruit salad, fruit Siya. salad. Hindi tamo kanta oy. Hey guys! Welcome back to my channel. This is Mama Gingy ng Bukidnon. Karon guys, Hey guys, kuan February 22, 2022. Karon guys, naglayan akong lawas ay ngano. Mga isit-isitan gid ko nga gakuan mi baga pintal mi sa mong balay, sa mong gamay nga balay. Da kana dia. Ni usay nga ako ra magpintal niya. Kuan man, tira man kapuya. Nya isa pa. Di man din nilalim dahil ning magpintal ka. Abi na kog simple ra magpintal, abi ko kung magpintal ka, dali ra. Sus di man dai piti man ning kapuya. Sus karon guys, nagdughapon, naglain akong lawas kay sakit akong mga likod, lain akong tutunlan. Karon ganina napapalit ng jugog Rexidol. Ahak maning kuan lagi, kugihan lagi ta. Wow! Di man day lalim. Nagkalok-kalok di ko guys kay ulan, gikan ko naglaba, bisag naglain akong lawas, naglaba gyapon ko. Nya nag-uwan. Sus. Uy, klaro ning kuan ay masiglaban nag-uwan. Una nga karon naglingkod-lingkod ako. Wala pa pud na human namong kwarto pintal guys kay ako di ko kapuyo ba kay ug ganahan bitaw nara sa balay sig tambay mo na nga nag-decide ko nga magpintal-pintal mi sa akong gamay nga bay. Okay, para manindot pud tanawon. Ano siya? Fort. Nya welcome back to my channel. At tangi lang ninyo ang say metabo sa akong mga vlog. Thank you. Poport diri guys. Dahigda mi kay ano ba si Laika. Nagdahigda mi diri guys kay way kurente. Wala na human among bulingon. Laba og tuyok. Na mingaw na makayo kay way kurente nara mi diri sulod. Hi sa mga guys. Hello guys. I love you mga guys. Now, umili nga day guys. Aray puta. Sige, pangalok guys. Sige, pangalok ba? Para kay ligo. Parehami, way mga ligo. Itagnaw kayo. Nanaglan akong lawas. Ay, malubot eh. Klamik git siya kong pangpangay. Lah, nag-usig iro. Ito lang tawa na itong gilungag. Ang among ang among kanon guys, gilak-ang na mo sa gasol. Ginaya nagsiga kayo sa paig. Paig ba? Paig ba? Pangitag ka paig ka rin. Pangis ng bataan ko. Snotong itlog ani ron. Kita ni mo. Watermelon. Watermelon, papaya, banana, fruit salad. Siya, nindotag tingoy. Di man day kaya ba? Sa pa yung ganan nga kanta? Thunder. Like a thunder, dug, lightning like a thunder. Sa pa? First paint, first the paint on the words is not the head. I fire up the tire up the words is in the bed. Ooh. Susunod. Kalimot ka? Gaga. Walala. Oh na, what's my romance? Wow. Sumpay din nga vlog guys atong naging adlaw akong ipadayon lang ni nami alagbati dani nga gipalit ni Idon ganina sa merkado sayo siya nagpalit siya kay magdigamo siya kay mamahaw kay nagtrabaho na siya dayon karon mao siya og isda kay gimingaw na siya kag isda in taon. Seryoso. Ay, mahulog yung sili. Ahog. Hawa! Buti ni ero Pisko lagi na ilang kuan lab. Lahang lugbati.
Galo-kalo ko guys kay sigtalit bawan. Sabi na kung dili makahubog ang tanduay ice love. Hubog mo di ay. Nagkala ko guys kay para di sige talit ba. Sige magtalit good kay kuan. Na mga ubad si punon. Kaya pagkagawas si punon dayon yung mga hinere resistin siya. Hot doon eh. Hot doon. May na magkalo guys kay kaning mama na tadi tanhata ng mga Arang ka sila nila ba? mga tagawa so ang panahon karon nga makala magtalit tanglad paa sa manok kasi nang kuan love and sili ang sarap dahil happy ko sa sili kaon ko anong sili tulog din ni kapungpong di ay gamit kayo ni so yan eh bundaghan ang puto sabi kayo na ba ang nagtanom ani ba hindot kay ilahang alugbatihan kay Ano ka na ba? Nilalang na kasi. muna akong wish lang na nayuta ang akong gardenan so ano nga man tayo mag-garden dito matiguang ka mag-garden na lang ka kay ito ka manguha og sudan puyo tagbaha lugar nga di wa tayo mag-gardenan tapos ang kiling ka hindot gitong ikaw bigatan lang sa tanong kaya magdito dyan ka mag-ani sa imong sobrang yung bitanon ba Ito, yung silid ako dito nakasunok. uy man ang magkukuhan tanong das kilid katong ni Agit dili lang ang ani nga klase kani nindot man nga klase nga lugbati dalahi ang form nga lugbati Dito lang digo na pito. ay iladrego kuan ko ana lagi sa iro nakatanom ko dito Ano yun? ay nako Pero dahil, dito sa una ba? No? ikaw ba magtanom dyan sa atbang gabantukan na bughat ay wala na. Ito yung pamo. Ang special. gulay mo di je diba tagtumboy katuluan duha na laghugas kay kalat na mo kusina kay nagluto ito ko kalabasa direk limon nyara ko mahugas plato manibutang sayang kayo kay dili tanom nana mo kayo natanom dahil sa kilid lugbati napay kuan kalamunggay nga gitanom namang Charlo nabuhi na tong kalamunggay nga gitanom namang Charlo duhain taon dire ang isa wa dire na lang mo kasi mo tubo-tubo mo diha bala mo sa imong yung buhay wa nagikatamnan
Tubo ka og tarong ha. Kanay mautan. May mautan nga. Kamagay. Ay, mag-isarap na. Sarap. Sarap. Pepe. Sarap. Pepe. Loto na guys ang among tinulang bangus with alugbati, sibuyas, dahunan, and tanglad, and sili. The sili, and shrimp, and tilaw-tilaw. Itong tilawan guys. Ngit-ngit ba? Ngit-ngit ba among bay? Luto na. Kuaning ulo. Ulo sa bangos. Okay. My favorite is ulo sa bangos. Wow! Kay Nadia ang taba. And my favorite is sili. Ito ka na like. Soap. Pas. Dingit pa. Ulit na imong daddy. Butay nagtubig. Sorry, butay tubig. Duwangi, duwangi. Duwangi. Ito na may lab ang iyong ulam. Hindi, bonus. Ingat! Bye. Bye-bye. Love you, my love. Bye.